Hey, what up guys? This is Jed Bermudez and welcome to the Modern Hustler. So today, nanapunta sa Taguluan. You know the drill, mag-interview na punta. Let's go! Brrr! So natay first nga ma-interview. Ang sa ngalan mo? Karen. So, akong karon sa imo is kung maansira nimo ang question na kay junk food, so makaon. Okay? Ang first question is, kinsa ang tao presidente nga naa sa bagong nga 100 piso bill? 100 piso bill. Kinsa ang presidente nga naa sa 100 peso bill nga bag-o? Wala ko kabalo ano, bay. Wala ko kabalo ano. Presidente, guess. President. Benigno Aquino. Unsay pinakaduol nga planeta sa sun? Ha? Earth? What? Sure, Earth? Earth, tarong ka? Yes. Mali eh? Sunod. Mercury! My name is Mercury. I'm the second hottest planet, the closest one to the sun. Unsay full name ni Jose Rizal? Potasio Mercado. Way Rizal. Yun ito. Isa pa git. Kanang klaro. Kabalo. Kina-outro last. Kalimot ko sa fight ng kayo. 침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 Jose Rizal. Potasio Mercado. Jose Potasio Mercado Way Rizal. Mali. Mali nga. चल के यूं मचल के रंग बदल के हमसे Unsa nga planet ang pinakaduol sa sun? Mercury. Unsa ang planet nga pinakaduol sa sun? Mercury. Unsay full name ni Jose Rizal? Jose Potasio. Oh? Ikaw ora. Siyempre lang. Do it! Do it! Come on! Come on! Kapit na. Dr. Jose Potasio. Kinsa nga tao o presidente ang nasa 50 piso bill? Easy! Kanang tao ba nga nasa 50? Si Ramos. Ramos dili. Oh, 50. Presidente. Presidente. Tao o presidente. Presidente. Former. Dili. Wala. Ito full name ni Jose Rizal. O kabalo? Hindi. Tarong ba? Limot ko ano eh. Unsa nga tao presidente ang nasa 50 piso bill? Kinsa dito?
Tao o presidente? Una na ng president. Balag itong pinakauna pag yun. Former. Ano. Wala. Kira. Unsa ang full name ni Jose Rizal? Kaya mo yan. Nalimot ko. Ay, nalimot. Jose Pertasio. Isa to? Alonzo Rialonzo. I don't know. I'm not sure. Mali. Mali. Instagram Google. So, next na pa kay Chance. Okay. Kapugot pa niya. Easy ka na kay... Kabalungan na. Actually, pangatlo Di na. sila. Guda sila na English major. Manggod ko. Hindi na, last na isa. Mansira, nini mo. Unsa gi kamate nila pulapo? Sige, kamat na nila pula-pula. Ah, Sige, nakita COVID. yung straight ni Parsa. Ha? Nakita yung straight ni Parsa. Yudong mo. Unsa? Tarang ba? Kaya ka na ba inalancer? Tarang masan? Unsa man? Nakinis na Angela. Nasumbagan ni Pakito. Wala eh. Itis. Ikaw na lang. Napitan no sa espada ni Magellan. Kinsa ang tao o presidente nga naa sa 50 piso bill? Kaila ka? Siyang pangutana na. Tao o presidente nga... Sana sa ako. Ulo ko kaila. Wala, sure? Ano bubo kayo? Liyawa ka, di na ko may wala sa kwarta. Really, nigga? Ano full name niyo si Rizal? Di ba Jose Pertasio E. Alonzo? Kanang, ay pag di ba sa kuha ka nang sure ka nang utana ka sa kuha. Sorry, chill. Final answer. Ay nanang, uy, answer? O di ako Wala na siya load. Dili ko yung kulang kay Sige, Jose try. Pertasio E. Alonzo Rizal? Or Mali. Rialon? Mali. Ano to? Ang full name niya is Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 좋은 탱고 대체 뭐야 너는 빛